Nabilin sa akong mama nga di na ako malimtan is kada nay mabuhat nga sala ko manghod, samot nagdi siya magtarong sa eskwela, is siya na, "Nak, dapat tarungon nimo pag eskwela kay kanang opportunity gihatag na sa imuha. Kami sa una wa mi hatagan ana, mao nang imo nang i-grab nga opportunity. Ug dapat mosayo kag mata kay kami sa una alas 4 pa lang nagmata nami, nanugway nang baka, nagkuan nami kanding, mao nang permi na ako modunggan." Hi Ma, happy Mother's Day. Yung pangalan da is si Desiree Tampos, nasa Catalunan Grande nagpuyo. O, nag-greet iyang anak si Christian Tampos. Proud kayo sa mama is because bisag kanang broken family mi, gatiman mi niya og wala mi pabayai bisan pa sa kalisod og gipaningkamutan niya nga mabuhay mi og mapaskwela bisan og sakto lang among kaya.